Yung mga tao ko, dyan sa envelope na yan, Lisa Marcos, naalala mo? Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, Vicky! This is she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Labang makagagahom, nagapasalamat kami sa imong walay puas nga gugma o grasya nga nagahatag og kahayag sa among nasod. Amo kang gihangyo Ginoo nga magpadayon ang imong paghiya ug proteksyon sa Pilipinas na kami magpuyo sa kalinaw ug pagkahiusa. Ang mga kontrobersiya sa panggamhanan niining nasura unta mahimong rason aron magmalig-on ang pakigbisog sa kamatuoran ug dili magpaibabaw ang gahom sa dautan. Mahimo untang mas fokus ang mga panggamhanan sa mga taktika aron protektahan ang nasud laban sa mga gustong moyatak niini ug dili ang pagbinautay ang mahimong sentro sa ilang kasing-kasing. Ihatag ang kaalam ug kaisog sa among mga lider sa gobyerno aron magmando sila nga matinud-anon, magpuyo sa tinuod nga serbisyo o magtahod sa katungod sa matag usa. Tabangi sila sa pagdesisyon nga makapauswag sa kinabuhi sa tanang katawhan o magpabilin sa mga prinsipyo sa hustisya ug katarong. Hinaot nga magamit namo ang among kaalam bilang magtutuo alang sa kaayuhan sa tanan o magmatinud-anon kami sa pag-alagad sa imuhang kabubuton. Kining tanan among ginasalig sa imong ngalan. Amen.